A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Maigsoon diha ni Kristo maayong adlaw nga Domingo. Kung inyong nabantayan, ang mga magtutudlo naghupot og dakong gahom tungod kay makapausab sila sa kinabuhi sa tao. Ana kanilang katakos sa pagpanday o kaha sa pagguba sa kaugmaon sa mga estudyante. Daghan ka nato dili makalimot sa magtutudlo nga nakahatag nato og katakos ug kadasig sa pagatubang sa mga hagit sa kinabuhi. Apan daghan pod nga hangtod karon nagantos pa sa kadaot nga ilan hiaguman sa mga kamot sa ilang magtutudlo. Ang ebanghelyo karon naghulagway kang Kristo isip magtutudlo nga may gahom paggiya o pag-ayos sa mga tao. Hinaot unta nga mahimo sab kitang magtutudlo nga maghatag og maayong pagtulunan og panig-ingnan sa atong mga kabataan ug kabatan-onan. Sulod nining santos nga Eucharistia atong iampo ang tanang mga magtutudlo nga unta giyahan sila kanunay sa Espiritu Santo. Ato sab ilakip kini mosunod nga mga katuyuan.
ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoo nga Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanausap kanimo. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ani anak kita karon sa ikaupat nga Domingo, sulod sa ordinaryo nga panahon, ni ining santos nga misa, uban sa mga katuyuan nga atong gihalad, ilakip usab nato ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, mapersonal man o katilingbanon. Ug aron kita maandang pagsaulog niini, ato karong hinulsulan ng atong mga kalapasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa iyang mga tao din bisayuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos tamaan ang karagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagagaling kami kanimo tungkol sa
ban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, o nga higugmaon namo ang tanang mga tawo, sama sa imong paghihigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala ug kinahanglan mutahod kamo kaniya. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo, ingon nga tubag sa inyong hangyo, sa dihang nagtigom kamo didto sa bukid sa Sinai, ug miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Dios nga among Ginoo, ni pakitaa sa makalilisang kalayo, aron dili kami mga matay. Niadtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo, nga husto ang inyong giingon. Busa, miingon siya, magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanimo, Moises. Ihatag ko kaniya ang akong mensahe ug isulti niya bisan unsa ang akong isugo kaniya. Kinsa kadtong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayod. Apan, kun ang maong propeta musultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ang inyong mga kasing-kasing. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isang yawta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kita ang katawan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ang
kita kasing-kasing sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni masa dito sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patagdan inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Buot ko nga mahilikay kamo sa kabalaka. Ang lalaki nga dili minyo magtagad sa buhat sa Ginoo, kay maningkamot man siya pagpahimuot sa Ginoo. Apan ang tao nga minyo magkapuliki sa kalibutanong mga butang, kay buot siya magpahimuot sa iyang asawa. Busa, mabahin ang iyang huna-huna. Ang babae nga dili minyo o usa ka ulay magtagad sa buhat sa Ginoo, kay buot siyang maghalad sa iyang lawas o espiritu. Apan, ang babae nga minyo, nagkapuliki sa mga kalibutanong mga butang, kay nagtinguha man siya pagpahimuot sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Dili ko tuyo ang pagpugong kaninyo. Hinunua, buot ko nga magbuhat kamo sa matarong ug husto. Ang magtugyan sa inyong kaugalingon sa hingpit gayud sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya, natingala sa iyang tinudluan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom, ug guwa ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tawo, unya misinggit ug kusog ang yawa ug miguwa. Hilabihang kahibong sa mga tawo, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila mutuman ra bagayod kaniya. Busa,
Ang balita mahitungod kang Jesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ilabi na kaninyo nga namati naminaw dinha sa telebisyon o sa bisang unsang plataporma sa social media, malipayon og bulahang Domingo kanatong tanan. Mga igsuon ko diya ni Kristo, nakabantay mo nga kung aduna gani hugot kaayo nga autoridad, hugot kaayo nga leader, kanang usahay di ta kaginhawa, no? Dili ta ka express sa atong kaugalingon ngadto kanila kay daw na priso man ta. Nya mga igsuon, kung niining atong sitwasyon karon, ang nahimong autoridad nato kini man gyud atong mga face mask ba, no? Kabantay mo nga bisag wa tay sipon, bisag way problema atong ilong, sa sige natog sinulob og face mask, kanang iyang cotton sa sulod, iyang filter mabungkag, mangatol na hinuon ta, no? Mangatol na hinuon ta og kita naa unsay tawagan ni, maghangos. Because kung ingon ana nga klase sa autoridad ang atong mahimamat, lisod kaayo paglihok, lisod kayo express ang atong freedom. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ang atong ebanghelyo karon naghisgot mahitungod sa autoridad ni Jesus. In fact, ang mga tao, ang mga tinun-an, ang mga Pariseyo nga nakasinati kung unsa kining maong autoridad sa atong Hesukristo, niingon gayud unsa man ni siyang tawhana, daw na ay gahom sa iyang isulti. There is an authority in His words. So sa atong pamalandong karong adlaw, tuguti ako paghatag kaninyo tulo ka klase sa autoridad nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. The first authority is what we call the listening authority. Autoridad nga maminaw. Sa atong unang pagbasa, nakabantay ta nga ang propeta, ang usa ka propeta, kinahanglan gayud nga musulti on behalf sa Ginoo. Meaning to say, dadon niya ang gisulti o ang pangan sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, pinaagi sa iyang pinulungan. And aron mabuhat kini niya, kinahanglan siyang maminaw sa Dios. And this is the authority nga naa ang atong Ginoong Hesukristo. A listening authority. Autoridad nga anda maminaw sa Amahan, ug autoridad nga anda maminaw sa yangungo sa katawhan. Kita sa atong bahin, unsa ta nga klase sa autoridad ngadto sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa katilingban, sa atong mga igsuon? Do we have this listening authority nga naa ang atong Ginoong Hesukristo? Ang ikaduha nga klase sa autoridad mao ang atong gitawag nga relational authority, no? Ang autoridad nga naa sa pakigrelasyon, dealing with other people, no? Maun ni ang naa sa atong ikaduhang pagbasa. Nakabantay mo nga ang minyo dili lamang di ay ang Ginoo ang kinahanglan niyang i-focus sa iyang kinabuhi, pero makafocus pud siya sa Ginoo pinaagi sa pakigdeal, pakighimamat, pagpakigrelasyon ngadto sa iyang asawa or bana. Dili lang tingali sa asawa or bana o sa mga minyo atong gihisgutan nga autoridad, pero ang ato mismong autoridad ngadto sa ubang tao. Unsa ta nga klase nga autoridad ngadto sa uban? Ilabi na sa katong mga nagtrabaho, ilabi na katong mga leader sa ilang mga gitrabahuan. How do you deal with your staff, with your workers, no?
that relational authority nga naa si Jesus. Sama ra gud sa atong Ginoong si Kristo, giunsa man niya pagdeal sa katawhan, giunsa niya pagdeal sa iyang mga disipulo, sa iyang mga tinun-an. Kay usahay ra ba ang atag-tadaw sa leader, igo ra mo mandar, igo ra mo diktar, pero importante ang relationship sa kinabuhi sa usa ka leader. Ikatulo og katapusan nga klase sa awtoridad mga igsuon, ang gitawag natong healing authority. Awtoridad nga makadala og kaayuhan ngadto sa uban. Sama sa atong ebanghelyo karon, diin ang tinun-an, no? Ang katong maong tinun-an nga nayawaan, giayo siya ni Jesus. Hinaot nga ang atong pagka-leader, ang atong pagka-awtoridad, magdala og kaayuhan ngadto sa uban. Ug dili maong hinungdan nganong magkatibulaag ta. We must always strive for healing. So niining Domingguha mga igsuon, timan-an nato kining mga klase sa awtoridad nga naa ang atong Ginoong Hesukristo. That listening authority, that relational authority, and that healing authority. Kung naata ni ana, kung maningkamot ta nga makabot na nato, matawag ta nga tinun-an gayud sa atong Ginoong Hesukristo. Matawag ta nga tinuod gayud nga leader. Ug daghan gyud ang masunod kanato, not because namugusta, pero ang mga tao mismo makakita sa kaayuhan nga naa natong tanan because we are authorities nga anda maminaw. Importante gayud ang relasyon sa isig ka tawo ug labaw sa tanan usa ka awtoridad nga magdalag kaayuhan ngadto sa katawhan. Amen. Palihog manindog ug ato karon bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wa pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay gilubong. Sa ikatuong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian way katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maganghatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nakaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa tanang kinabuhi ug kaayuhan. Sa matag pangamuyo kita moingon, Dios nga gamhanan panalipdi kami. Dios nga gamhanan panalipdi kami. Nga ang simbahan ni Kristo, uban sa mga pangulo ni ini, magmaisugon unta sa pagpanalipod sa kinabuhi, gikan sa mga pag-asdang sa mga daotan, nga nagpakaylap sa kultura sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan panalipdi kami. Nga palabihon unta sa atong gobyerno, ang pagtuman sa konstitusyon, nga nagpanalipod sa tawhanong katungod, sa kinabuhi sa mga bata nga wala pa mahimugso, kaysa malinglahon nga panabang gikan sa banyaga nga mga nasod, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan panalipdi kami. Nga ang mga lalaki o babae nga mipili sa kinabuhing ulay tungod og alang sa gingharian sa Dios, madasig og malig-on unta sa pagsunod kang Kristo,
magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot Obispo, ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family, ibayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga kanunay natong madaog ang gahom sa dautan, nga anaa sa atong katidingban, pinaagi sa panabang sa gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Nga pinaagi sa kaluoy sa Dios, ang mga nangamatay, makabaton na sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Dios nga gamhanan, panalipdi kami. Mudangop kita karon sa atong makagagahom nga amahan, nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nanghita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Dios samahan, panalipdi kami gikan sa pag-asdang sa mga dautan, himo kaming instrumento sa pagtunhay sa kultura sa kinabuhi, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo nga ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta samahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagkaig paghimayan sa iyang ngalan. Galang sa atong kapuslan, tibok ng santos sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyo niini. Mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos sa pagkatawo gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagawit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug miatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini.
Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Puhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magluluwa sa kalibutan, na nagtubos ka namo. Inaagin sa iyong krus, upang laman ang luwas sa aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pans kinabuhi ug gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya biha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon magampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
maayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Hesus-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita tang panaginigsuunay. Panagdait, peace be with you. Kini mong kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaymo kaming giligon sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo ang matuod nga pagtuo. Pinaagi ni ining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian,
makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mapasalamaton kami mga mothers and daughters of St. Paul sa inyong pagpakig-uban kanamo matag Domingo ug sa inyong makanunayong pagtabang aron ato mapadayon kining atong misa sa telebisyon. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father ANDREI Ventanilla, the Director of the Commission on Youth in the Archdiocese of Cebu. Sa atong choir, ang Sons of Mary, sa atong mga sponsors and benefactors, lectors, crew, o kaninyong tanan nga nagpadala sa inyong mga donations, daghang salamat. Ug alang ni atong gustong mutabang aron ato mapadayon ang paghatod sa santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank ubos sa account name the Provincial Superior of the PIOUS Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko inyong mga ulo, Ginoo nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung nahisalaag sila. Itugot kanamo ang bug-os nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kaninyong makagagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagpambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nahulan kita ngayon, sa iyang bendisyon, atong kagunang Ama, ang Anak, ug Espiritu Santo. Ang sakramento sa bunyag, uban sa sakramento sa pagkumpirma, pagkalawat, mao ang gitawag og sacraments of Christian initiation. Sanglit sila ang giisip nga pundasyon sa atong Kristohanong kinabuhi. Nga sa ato pa, diha sa atong pagkabinunyagan, nahimong andam ang atong kinabuhi sa pagdawat ug pagpuyo sa mga sugo ni Kristo na atong Ginoo. Moreover, as much as baptism is the basis of the whole Christian life, it is also the gateway to life in the Spirit and the door to which gives access to other sacraments. Nga sa ato pa, pinaagi sa sakramento sa bunyag na ngahimong abli ang atong kinabuhi sa pagdawat sa daghan pang mga grasya sa Dios pinaagi sa ubang sakramento. Nitong tuig 1521, nangahimo usab nga abli ang atong mga katigulangan sa pagtuo diha sa ilang pagdawat ug paghangop sa Kristohanong bunyag. Pinaagi sa ilang pagpabunyag na tisok, nitubo ug nilambo ang Kristohanong pagtuo una dinhi sa Sugbo. Mao nga karong tuig 2021 nga mao nga atong pagtimaan sa atong ika-500 nga kasumaran, ato gyung pahimug-atan ang dakong bili sa sakramento sa bunyag sa atong Kristohanon ug Espirituhanong kinabuhi. Gawas sa makahuluganon nga paghimo sa mass baptism sa 500 ka mga bata, himuon usab ang subsob nga pag-umol sa tanan kabahin sa kamahinungdanon sakramento sa bunyag. Uban sa nalatid ng daan nga mga kalihukan o selebrasyon, ilakip gayod ang pagpanudlo, pag-umol sa tanan aron makita, mahangop ug mapuy-an ang kinaiya sa pagkabinunyagan. Tumong niini nga ang tanan, mamahimong mapasalamaton
ug mapasigarbuhon gayod sa pagpaambit ining kamatuoran ngadto sa uban. Busa, hinaot nga ato gayud kining pagasalmutan tungod kay kitang tanan as baptized Christians. We are all gifted to give.